Hello guys, mayong adlaw kaninyong tanan karon. So ang ato ang video guys kay mag-update ko sa ako ang ubihan nga sa among giumhan sa una dito sa may katatayhuan nga Nunez. Juanito Nunez sa among giumhan guys. So mag-update ko sa mga ubi na pabagharoy mga unod. So kuyog tanyo guys sa akong pag-update. So tana guys, kuyog ta. Oh, naadjud guys, oh. Naibot pud guys. Mani siya punuan sa umpi. Now, dako ra ba? Atong kauton. Atong pag-update guys. Naagi di ay. Unahan ito kuha yung inahan. Ini ang inahan sa una paling tuig. Matay na. Yung inahan. Tuig itong. Ano ni ang inahan guys? Laos na. Taas ra ba? Ini mga anak niya. Tughaon. Wow. Kadako guys. Oh, kadako. Ato di usa. Tughaon gyapon. Ang ubi di sa bukid. Kauton ra na to. Hindi ta mabaw palit. Wow. Kuha na gyud. Dako gyapon. Sus, duha ka buok. Sa usa ka bangag, duha ka buok. Kaning duta guys, duha ka buok sa usa ka bangag. Di ana ra na siya bangaga. Nagtapad sila. Ato kitay makuha sa atong pag-update karon guys. Bisag nalahos na ang mga ubi. So ato aning kauton. Daghan jud tagkuha guys. O mamauli na lang ta guys kay daghan naman ni siya. Bugat naman ni akong dadon. So mao ni dinhi. Gipuy ani Tatay Juanito Nunez sa una. Ya, amo aning giuma dinhi. Sus pakadagko sa ubi. Kisa toy nakaanhi dinhi dapita. Kini dinhi mo jud ni iyang gibayan dinhi dapita. Ya akong gikawtan og ubi. Wow. Pangalabo gid sa ubi guys. Daghan gikog nakuha. Grabe kadagko guys So mauli na ta guys kay daghan naman. Ako sa akong pag-update sa akong mga ubihan diri sa may giumhan namo sa katatayhuan Nunez, Juanito Nunez. Nakakuha jud ko guys ug nakalukto jud ko og ubi, daghan kay ubi. So kini dinhi dapita. Kisa to nakahinumdum di ani. Mao ni ang labangan sa kang Tatay Juanito Nunez. Ko ang mga igsuon, kung inahan, kay wa naman ang ako ang amahan, patay naman. So, kay nungdong jud mo din hindapita man ni ato ang labangan. O makainomdom jud ko nga sa buhi pang atong amahan. Anhi jud ta dinhi, anhi ta mamiyo, anhi ta manikop. Karon mingaw na kaayo. Ako na lang usa diri sa bukid. Amo na naman mo sa lungsod nagpirmi. So mingawon jud ko din hindapita mo na nga dili jud ko mobiya din hindapita kay tungod ni asag ang among kapanginabuhian. Ako mga igsuon mingawon jud ko ninyo. Ilang kalikayan nga mingawon ko sa ako ang mga igsuon, inahan, ni Mirijin, Miding, ni Joy, ni Evangeline, si Jobber, si Dudong Vincent. Ani jud mi dinhi manikop. Mga ikuyabang tiyo. Manalipid kalikayan nga mingawon ko sa akong mga anak. Ari sa dali mag-iyagi mi din lapit. Mamakiro mi sa mga kabaw, mga baka. Mingaw kay din lapit. Dini mi nagtubo. Sorry ka ninyo guys. Hindi na ako kapungan.
makahilag jud ko. Ako na lang usa diri sa bukid. Ako nga igsuon to na sa lungsod. Nirijin to sa Bohol. Ingawon jud ko sa ako ang inahan ug amahan. Ang amahan wala na sa kinabuhi. Dinigit manikop mi diri niya magpito ang akong amahan kay paulion mi. Magdinaganay dayon mi pamauli. Kaya adlog ni mabunalan. Yung mga igsuon. Los kasi nung kinabuhi niya. Tungod lagi kay iya ng pamilya, magkabuagay na lang. Hantod ang mga anak. Ang mga anak pa sa lungsod. Magkabuagay na lang din in town. Tungod kay aminyo ang uban. Ang uban mo nag-eskwela. Biyaan na lang in town mo diri. Kami nala si Jimmy diri aning kamot sa bukid. Kay naman sa din taon diri ang kapinginabuhian. Mag-uma, mananom o mga usap-unsang mga itanom. So, salamat kayo niyo guys. Inyong pagkuban ka nung sa mga video. Manghinaot ko nga na adjud mo. Mo like o mo follow o mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye-bye. I love you yung tanan. Bye-bye.